Yo, what's up? So, nameron sa kuan guys sa SM Sulod. So, mamalit mig kuan kanang ice cream nga di mahulog guys, amo ipakita ninyo. Di mo good mo akong i-order. Hindi ako sila pakita. At di mahulog eh. Shake akong i-order. Hindi lang ko gan sa Sunday nila. La. Yo, what's up? So, nameron sa kuan guys, kulon. Nagpakuan akong uyabo. Sing-sing niya, iyang ipa limpyuhan. So, gikan mi sa kuan guys. SM kanina, nag-file mi og PhilHealth at sa pato. Namalit mi og Dairy Queen kanina. Tamis kaya. Two of me, the black and blue for the black and white. I don't fuck with niggas like a pack of dice. Either pay the bitch, I gotta. So nameron sa sulod sa metro guys. Kanina kay naman mig to sa may 138 kay nagpakuan mig ka ng sing-sing niya nag-ayo. So karon guys is mamalit mi sa orders akong manghod sa mga ni highways niya guys. Para Christmas party mo niya. So, among palitan. Hope nga malipay ito akong manghod guys. Alright. So, dire lang to sa metro kay barato ron. Sa other nga kuan kay mahal. Nag-order naman kami sa online nga kuan guys. Mga seller ba ya, dugay man kayo. So, dire lang may metro ang palit. So, yo, what's up mga kabisaya again. So, look out my background. Kaya naman siya diri sa dapit sa kuan. Mga bra, mamalit siya og underwear. Nakapili na kaki. Tagpaon siya di ka giapil na nila mong vlog. Lah. Nagbagay ni na kaki. I-try daw ni na ako pasuot. Okay na yan. Okay na na. Go na na. No. Please, i-close na sa bago ni cellphone. So tip lang na ako guys, kung tip lang na ako sa mga babae nga gamay og boobs, kanilang paliton. Kanang dako og foam. So pwede ka makapilig color. Pili lang ka. Pag inyong i-press na ninyo guys, baga agad yung foam. So kung sa mga babae dyan na maliliit yung ito bilhin nyo. Adga. Yan, magbabayad na tayo. Yo, so guys, nasaguan po gusto kong ilagaw guys na magpapalit sila og stuffed toy. Siya magbayo. Dili, ako may magbayad. Please na nun. Magpapalit sila og stuffed toy. So among napilian, worth of 150. Mahal man kayo itong mga teddy bear dito. So among napilian, kanira. Emojis guys. So barato raman emojis. Check out. Happy. And then kani naka ingani. So save ba. Ano siya, ma'am? Okay, knock knock. Is there? Aywata. Aywata ko. Kanang imong mga ex ba? Aywata nga mobalik sa inyo. Kaya wala na sila. Kahibaw ko. Mark mami na isa. Kaya nagutom man mi sa pagpamili sa metro. Mga on mi sa kong uyab.
O batchoy para masudlan ang Batchoy yung isa ka chopstick. batchoy ba? Pork mommy. Pork mommy. So pork mommy. Yes. Bigop sabaw guys. Okay, sakit na kita kong tiyan guys. Pakuan. Para makaihi na ko. Kaya wala ko iihi. So, oh. Yeah, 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 yeah. Joint. Hey yo, I'm tired of this fucking feeder. Hey yo, how many y'all niggas gotta do this? A few moments later. Yo, what's up guys? Nakakaroon sa gas. Asan yung lugar ah? Unitap. So, nakaroon sa Unitap guys. Kaya mamalit ni Ani. Sila naglabhanan. Alright, asan naman si Kay? Kay, where are you, Kay? Kay, where are you? So, nawala na si Kay. Asan na si Kay? Kaya tanga ko. Ay, tara. Si Kay. Yo. So, ayun guys. Wala lang. So, kita ngayon dere. Dagan kasi sila barato rin yung ilang mga kandari ng stinda. Kan kay suli barato, then basta daghang barato diri sa Unitap. So, let's go, magbabayad na tayo. Once again. Yo, what's up mga kapisa? So, right now guys is manaman may gikan mi sa nanguli na migikan sa Colon Metro. So karon guys, patung misa Puente Osmeña guys. Kay mukhaon siya. Tuslubuwa kay na-postpone man to gabi kay 1. So right now we're going to di na ginimuuan karon. Ampo lang ta guys. Salig lang makaon na tag tuslo. Buwa na. Once again. Yo, so naabot na mi guys. Kawawa, close ang Tuslubuwa. So, kuhan guys, close man ang Tuslubuwa. So, mangita may laing makanan. Unsay kanon nimo? Unsay kanon nimo? So ayan guys, plano mi asa mi mangaon, so mangita mi diri sa among kanon barbecue ba or sa mga tagan man diri papilian, pero ambot ani niya masa siya mukaon kay Tuslubuwa jud yang gipangita niya. Sad to say, close man ang Tuslubuwa, so out there, so mao na diha pag minamalas naman. Yo, what's up guys? So nakapili na dyan mi o makaon no. So nakapili na siya. So yang napili kanidiri. So napili niya mag-barbecue na lang kay wala may Tuslubuwa. Oh. Nasad mi gi-order nga beer or panghimagas or pampatunaw sa among kinaon karon. Kay daghan jud kami nakaon kanina guys. Sobra dito sa Colon, sa Metro, ikaon nigtaman. So karon, kaon na sad karon. Right, so let's eat muna para tagay later.
Oh, what's up again? So, we're done eating. We're done kain. We're done kaon. So, let's start drinking. Sugdan. Okay. Sugdan na nato ang pag-inom sa beer. Yapan ko na. Cheers guys, cheers. Cheers guys, cheers. Yeah. So delicious beer. I love it beer. Alright guys. Namalit siya mood. Sa tawag yun? Macho mango guys. Wala ka na guys. She didn't eat it. You look at guys, so I love delicious. mangoes, but I don't like ice cream flavored. Why? Mango flavored ice cream. Bakit naman girl? Paborito yan pag malapit ka ng manganganak or buntis ka, mango. Oh, hilaw na mangga. But mango flavored ice cream na, no? So alright guys, so di man siya ganahan mukhaon na ning mango. So ako nalikaon na. Dahil may So baylo daw mi. Ato i-try ning mango nila, macho mango. So sa pangalan pa lang guro nila, macho. So siguro mamacho guro ko. Sige, ato na kanon. Right. Thank you. Thank you, boss. Yo, what's up? So, tuloy na mi. Kayo man naman may kaon. Yeah, wala dayon niyang. mula bang taon dang na ano? So, mulabang sa miya. Wait lang. So, alright guys, nakalabang na mi. So, padong na mi manguli. Dala namang baso kayo na pa may suot beer. So, let's go. Let's go. So, I wanna end this vlog tonight. Thank you for watching. Kung Bisaya ka guys, Mukuyog ta. or kung bago pa ka sa akong channel, i-subscribe mo na yan guys. Subscribe. Masyat. Bye bye. Thanks for watching guys. So, unsa imong sakyan kay? Katong Nay Army. Musakay daw siya sa army guys. Katong napuno kayo army ba, munulong na sila gubat. Rules of survival. Tong car. Car or katong No, army ba nga? Napuno og musakay ka to kay nga ikaw ray babae. Banaogon man ako sila. Bahala kay.